Unta, mauli na ka pa. Wala na si mama pa. Wala makaatiman sa mua. Long, Oh, unsa man imong baligya? gulay. Ha? Gulay. Ano ba? Tagpila man na? Nag-Jess. Nag-Jess, nahalina na ka? Wala pa. Wala pa? Oh, Aba nagikan? dito sa umana mo. Dito sa inyong uma? Ibaligya yun ako dito sa Sa? Jess. Unsa man imong halina na? Red og sudan. Ipalit og sudan? Oh, ug bugas. Ada imong mama? Nagbuwag ang mama papa. Nagbuwag imong mama papa? Wala akong kabaloha akong mama karon. Wa ka balog asa imong mama karon? Imong papa? Tuwag Manila. Tuwag Maynila. Oh. Pero imong papa nakita ka? Sa cellphone na po, pag nagtawag mo Aw sa cellphone na pod pag magtawag mo. Kinsa may nagbuhi nimo ron? akong lula, Eskwela pa ka? Unsa may grade nimo? grade 10. Grade 10? Ngano nakahuna-huna magbaligyan ng kuan talong? Okay, moro man ganyan mong pangpait og bugas og sudan. Mao na yung pagpalit ng bugas ug sudan. Oh. Pila may halin na? Mga 50. 50 ang halin na. Oh, 50. Pero wala pa ka nahalinan. Wala pa. Gibingaw na kasi mong mama. Oh, ang mama papa. Sa imong mama ug papa. Okay, bata pa man ko bilin ako sa mama ba. Lula. Sa imong lula. Sa ato pasukat sa pagkatao nimo wa kita sa imong mama. Akong papa pod. Sa imong papa pod. So nakita ra nimo imong papa sa cellphone ra. Oh, Nya karon no kabalog asa nagpuyo ang imong mama. wala. Wala kabalog asa nagpuyo. Unsa may imong panawagan sa imong mama karon? Unta magkita pa mi sa akong mama. Unta magkita mo sa imong mama? Inikamot na ako ang eskwela kay para makatabang ko sa akong lula. Sahay lagi yan, makaingon ko sa akong kaugalingon nga anong gibian ko sa akong mama. Isa kay sala na ko, anong gibian ko sa akong mama. Pero imong papa law mag-kontak kay pamon mo no. Magpadala imong papa og kwarta sa imo. Oh, Pila mo po'y padala sa kwarta sa imong papa? tag 1,000, Ya pila mo kabuk magsuon karon? tulo. Tulo mo kabuk magsuon. Ikapila man ka? Ako may pinakamagwangan. Aw ikaw mo'y kinamugwangan. Mga pila na may edad sa imong mga manghod? Ang isa kay 12 nga, ang isa kay 8. Utsog, 12. Pila na edad nimo na eh? 16, 16 na ka. Unsa nagay grade nimo? grade 10. Unsa may i-message po nimo sa imong papa? Unta, mauli na ka pa. Wala na si mama pa. Wala makaatiman sa mua. Okay, tiguang na ba si lula pa. Unta na imo may ulion pa. Wala pa si mama, layo pa gyud ka. Taon ko doon. Kanya karon mo na imong trabaho, mamaligag talong. Mga gulayon, mamaligya, juga gulayon. Unsa man taga-adlaw ka mamaligya na? Dili po taga-adlaw, usahay mo, paan, akot uguling sa akong iyaan. Magtabang kagakot ug uling. Musugot ka nga ako nalay palit ana imong talong, pila man na BF ha? Bali, 50. Bali 50, sugot ka ko'y palit. Pangyo ang kuha na be. Tagpilang bugkot ana. Pag-Jess. Pangyo akong tag 5 ang bugkot be. Okay ra nimo? Hindi. Nakay sensilyo? Wala. Ha? Wala ko siyang silyo. Wala kay sensilyo ani? Wala. Wala ko kung halinan. Imuhan na lang na oh. Dawata. Mo na lang na. Salamat kayo ya. Ako na kinig katabang sa mo ah. Dungagi pa oh. Sige, dawata. Ayaw kadlok. Ya, pwede mangayo na lang kuha na imong talong. Ha? Ako ano lang siguro na kay lami kay kaog talong. Ha? Be. Salamat ani ha. May answer mong talong ko, may pagka o kanila lang duha. May baligya na lang uban ha. Sige, mauro to.